Opisyal nga gipahibaw sa Piston Cebu ang paglusad nila sa welga nga gitakda karong November 22. Ang Piston dunay 200 ka mga miyembro nga may usa ka gatos ka mga units nga gipadagan ang komitiba nga may pahibaw sila nga dili mo biyahe sa maong gikatakda nga adlaw. Hugot nga giprotestahan sa Piston ang pag-phase out na sa mga traditional PUJs sa katapusang bahin sa Disyembre. Gipadayag sa kahugpungan sa mga PUJ drivers nga dili sila makabayad sa mga modernong units isip kooperatiba kay mo kantidad sa minilyon ka pesos. Daghan pa nga mga isyu ang ilang gipadangat sa gikatakda nga welga kundi mapahigayon usab sila og programa sa kadalanan. Sugda na ilang welga sa alas 5 sa buntag. Wala man taga pugos, no? Pero ang amo lang klaro gyud kung membro sa Piston, mo automatic siya mismo man ang committed, no, nga mo salmot kay member magid sila namo. Samtang gipadayag usab sa hugpong sa mga transport group sa Eastern Visayas nga dili sila mosalmot sa tulo ka adlaw nga nationwide transport strike nga sugdan karong adlaw. Gipasabot nila nga mahinungdanon nga dili angayan nga maapektuhan ang mga public commuters gumikan sa transport strike.